250 ml. Pila? Muna zay kinadakan kini. 250 ml. Muna zay kinadakan, guys. Kuon. Nakakay pa kong vitamin sa mga bata. Kinadakan nga kay 250 ml. 250 ml res na. 250 ml lagi lang kinadakan. Dan nubra pa dyan ang ilang sensiyo o ilang sukli. Kay imbis 300, gihimong 250 ag sukli. Dapat 200 ag sukli. Ito ang giulit 50. Okay, low ipod. Pinaregilan siya. A few moments later. Good morning, guys! Daga mong dancer na sa na. Tara nga, Bi. Si Kuya pa singer. Si Inday pa dancer. Sa nila, suro pang higanti. Sa imong dance? Sige, tara nag-dance. Hay, ganti. Kanta hiya, tara nga kanta hiya. Sayo kang kanta? Sige, dance lang. Si Inday mo dance, si Kuya mo singer. Sige. Si Inday mo amang dancer, guys. Si Kuya mo amang singer. Si Kuya Kinkin mo amang guitar, bao asara. Tapos isang baka nagbakiro. Diyos tabangan. Kimbut. Watermelon ya, di ba? Haniti na iya. Watermelon, papa. Aksyon ni. Kamot ba? Kamot. Kiyag. Fruits. Na good morning, guys. Na good morning nila, day. Na good morning. Good morning sa nila. Garaun, wapay panudlay. Ay, wapay panudlay. Wapay panudlay ag baby? Tara nga ng hair, kaya ron din nata putlan. Putlan ng hair, de. Ha? Tush, galaun. Ning bugat na raban niya, guys, ning 11 kilos na. Das nangagi, guys, kay 9 kilos ra ni. Karon ning 11 na. Ha? Wow, ano man nagitupang isang buhok. Sayo sala. Sayo sala watermelon na sayo sala. Watermelon, papaya. Papaya. Banana. Fruit salad. Kiyag fruit salad. Fruit salad. Ang TikTok ni mo, say puro kasi imong TikTok. TikTok ni TikTok. TikTok. Aram man kahilig mo sa daw, guys na. Ganahan din sa mag-TikTok. Sa kay cellphone busy magkadul hag-edit mo na hejang di maka-TikTok. Busy man si mama mag-edit be, mo na di ka maka-TikTok no, sa hayra no. Kay gigamit mang mamag-phone, no? Atong Diha. yung kulang man. Ay tungkol lang. Twinkle ra ko no, guys. Mahaman kog upload, mahaman og edit usa pa sa kagamit og cellphone, usa pa sa maka-TikTok, usa maka-tanaw twinkle. No. Twinkle. Sira pasilong si Gabriel sa among buhion. Sila Kinkin nilang ipasilong. Ato may karon sa puti, guys, kay nami ihatod ni tatay ang reston. Makagao ang mga lawas sa mga tatay kay puro mga niwang. Agahang tatay arang niwang nga pud. Ag tatay pud na ito fikas niwang pud. Wa na puro na mga niwang. Mga palid na ning nay kusog nga hangin. Nami ihatod ron. Ang putuwikan tao to na pa-check up ang buhok mo nang buko ko an. Guys, asang gisuoring ang kusintas kay nakulingan atos bag hinatag ning Gabriel das ni aging kuan Valentine's Day. Gang pinalit baw ta pilahon ni sa kahirang pangisuo kay maka-remembrance maka-remember na pud si jang hapit ang Valentine's Day. Hani na kapili sang ihatag kani hinatag ning nanay. Di na ko kapalit sang ko galingon kay ang unang mga bata bahala nagbuhay aho. Sige na mo palit na aho. Guys, kalipay po no. May mapalit natin ba? Kalipay. Bahala, go baratuhon ra. Basta kay kinasing-kasing. No?
Ay pag isusuo kay sayang natural di tambak-tambak ko sidlanan. Abi ko nangawa na ni napali ay. Kulingan na akong buntag. Mga kudanig ko an. Tulisan ta dani ora patay mga sapi ng baroy. Ya pasyon-pasyon ra ba? Lang meros puti ka rin. Kaya mapalit po lansang para dito sa ubos sila sa tatay kay sugdan na laog magkanday gilang bahay. Allergy siguro kay guys kay magilot pa maghanda ni oy. Inom na pugog si Tresin na ni Rob. Ano ko si Tresin giandam. Ano? Tresin. Para pang kuan. Para pang allergic. Allergic siguro kung mga aso-aso. Sabi nagsigarilyo na. Grabe. Kita rata to guys. Nang ay ato numos puti. Na thank you Kajo ma'am sa imong gigib ni Bibi nilang tulo. Sa mo naman nag-check kinadak-an. Mo ra jud nag-check kinadak-an dari nga kuanan sa mga butika. Mara jud ni kinadak-an si Kajo ma'am gahapon among ipangita. Mga padzukos tindera kana nobra gisang sinsiyo, gisang isukli na ha agka ni kay 300. Tag 300 man ni si Jadi ah. Mura na siya kinadak-an dari 250 ml. So mo ang kinadak-an mo yung gipalit kay na may naghatag og pang-vitamin sa mga bata. Salamat kay Adjo ma'am. Tanaw po to na kunan sa ag sukli na ni mama hatong ipalit og mga pagkaas mga bata. Palit ng prutas. Na pa may 200. So ato yung pamay itong prutas nilang tulo. Butas ma? Wow! Thank you. Ate. Salamat ka Adjo. Ate. Thank you, Kaadjo ma'am, sa imong gihatag para sa mga chikiting. Ma'am. Thank you, ate. Ate. Munundog man dyan na. Salamat. Na more blessings to come pa sa inyong pamilya. Hindi manghinaat ko nga dagan pamugdaghang grasya sa inyong tubok pamilya, ma'am. Huwag madong lawas. Thank you so much. Di! Ngita di dyan balon. Na pa may balon dari ang magibilin ni Dja kay og mga juk-majo nang nami iduno to ah. Ay na mangita og mangitag balon na. Ano mi hatag balon og gamahurot. No, na yung mga pink nga bilin. Nabilin ang mga color pink. Nalipay kasi mong birthday be. Jamin sa man kanila tanang naghatag ni mo kuan. Tambal. Hay tambal. Nasalamat ka Azo Ninjo. Ja sa patis mga nag-decorate dari des nangagi. Thank you so much. Thank you mga ate. Ate. Salamat sa mga sponsor. Ubantas puti, babay. Tanghat dantos tatay mga prutas kaya mauli ag dali. No. Tatay. Bisan sa tayo? Riston. Ito? Tatay. Ban ka? Kuya? Ha? Guys, aga mga hinay-hay darasun hagi-hay-hay kay arong dag-umaman gahapon ning kalit man og unos daris Bohol. Ah, Bohol, daris siya. Balon. Balon. Dahil ka mag-ilis na ta kay mga tulatas puti. Guys, makita ra tatos puti guys ha. Mahapit sa Miss Mercado kung palit ko mga prutas. Ano Miss puti guys. Uy, hinay di kay ma-slide ka. Papagabler. Bugno na. Papagabler. Wasag papagabler. Kamusta na mas tatay? Hoy! Naansap ba ni Panda, oy? Bugdako pa kang Iliya. Inday, tagtulong mo si Inday, tagtulong mo. May ate ko ini. Tagsa mo ka color. Muna. Sa kare pang violet. Sa isa ambil isa ka pink. Tagsa mo tulong. May mga asa to bay? Tag. Ambil tatay di. Ay, tatay ko. Uy, ginawa ko ning iro ang ano ba nito sa masima. Parang gara na dismanda. Nagparo-paro ra ba si Jagan? Nera ada na. Yung mayroon Man lami. Kon man puti ja kay Nani. disman. Huy, Ni dugang, nay, ni dugang na magug 2 ka kilo isang timbang des niagi kay siya marawan ni unsi na. Ari na nay na pulod. Bis na nay bi. Ni unsi naman na si Ja. Ay, ang bagtak buyag.
Onas taga ko. Royal. Tita be. Paris. Ano tita? Teri. Dang ka butahan taha ko ba? Papa isa. Papa isa be. Papa. Topal. Yuyu. Kadali. Ito. Bless yuyu ko. Bless yuyu. Dali. Bless. Oh man. Be. Be Jollibee na sa laag sa puti. Ano na ka na Royal? Basta naman ka nang. Nanay mong atop? O di ano mo di ay. Di ano, ingang way atop naman lagi. Pero nubo. Nubo laman ning nubo. Ano ba nabaliktad man noon? Aga mo ning habag, agi mo ning nubo. Bona man naghanggi lagi ni mo maado na Korean. Pang Korean style. Mama na isang tugon ka noon ay lulipap. Tagtulong mas inday ha. Tulo ka color. Dapat ka Iliya. 3. Hala kung bati mga ngipon. Pila ka buk dili kay Ano ko gibating tawa? Isa naman na siya. Paiksahan naman ka. Ano ko managarilyo? Ato na panabako. Miss puti guys. Bintahan na lang kuwang tatay. May paiksahan na. Hindi ko na mga nagitsang kaon. Nay! Tapos na, Nay. Ngit, Nay. Awa, man lagi kurinti. Nangit-ngita, guys. Nanginam na last na Nay. Bye, Daddy. Nangit-ngita ka, Adzo. Ano asa nang panday? Atong ko silyo. Ngit-ngit. Pagkag panday. Ang sa panay. Si tatay, hindi na to, Nay. Nagkaan na. Ngayon po sa kabaso. Sakay, sa'yo pamating. Anong hindi man mga nagkaon? Bao nga na. Dahil, basig nanguwag alyanan. Yung tagsaging dia. Ano may saging? May saging. Ano may saging? Mga nang nasihilin ng tawagan. Si Carmen kung ipalit. So, tabangan na. Tabangan. Pabangon si Zana, naahat ni. Naahat pagkakuan kaya pagbagdo na tumba siguro rin. Pagkaan mo kid. Dahil luto na sa kwan. Mahal naman, mi. Wapa ko magdangag. Dahil na may sadyo ko man. Dahil luto lang kamuti diyan. Kabali sa kudat. May kamuti, guys, tiya. Kaan meron kamuti. Kamuti na alam. Ito may sabasigado. May kamuti. Dagki, dami yun. Nangamuti sila sa may gapon. Las 3 nga to sila kay. Gapon? Oo. Kay. Kumukaas tatay prutas na ino. Kama sa putas naman. Yes, sing ador rin palit si Kwame na pagyapon na doon ka buhok. So, pa yung gidani dyan. Naku na nang sa buhok. Pagka nagprutas, kaya kuan, mauli aglawas. Kama sa prutas. Pura may kasi May pa'y tag-apple ug urin. sige silang pamalit ganig kuwan na nay. Napay saging. Ito bang nay dagmay grapes. Pareha naman sa tatay, niwang. Agapong tatay, niwang. Agapong tatay, das pikas, puro niwang. Kasi Si tatay dyan kay Jesus, ginoo baw. Di man ganhingaan. di nga gluto na isa to karon sa Pareha silang Di loading nga sa dyan. kaon pikas pan. Gayto na muna ang tatay pod, niwang. Bao na. So, sa dyan x-ray. Ay bawag tanaw. Hani may, mura malaging. Ano guys na, ang result sa baga ni tatay. Pero naman ka mo ba? Di man may kamao na rin mabasa, ipabasa pa rin. Ipatanaw pa rin sa mga expert. So may huwag sa itong papili. Itong result ka doon nito. Itong Dr. Binan may pakuan. Ipabasa pa rin guys. Okay. Manta kamao na rin mo tanaw. May ubos lang luwas sa mga ganaw kaon. Hindi na kalunos. Hindi mura din na kalunos nila. Kalunos. Buwan ba? Kalunos. Basig sa edad na po na nay. Bao? Basig sa edad ba guys? Di na sa edad. Gasin pa sa ngayon. Lagi. Kaya nga na mga idara ka di naman kasi lagi ganahan mo kaon. Murag ko na naman nila. Timhook ba? Naglugaw ko. Kadlaw, nung gilugawan. Love you, day. Lipay sa guys ang mga nadadag lulipap. Masugan ikaw ko kalipat. Mamay na ito itong Gabriel. Kin-kin. Lagi. Si Kin day, wala mo dad ah. Ha? Wala mo dad ah. Kaya ito may isang buhiun na may isang matad ang baka. Galingaw na sa baka. Na, masi bakiro ka na Ano, bunta. baji? Ang baji? Badzi, da dakeun. Dami na baka. Ay mong lulipap. Yan, dami na baka. Ya, dara nay. Yan, labi yan na ha, Tagtulo kanipon. man ni sila. Tagtulo ni sila kalulipap. Kuan. Imo na. Nakang Liya. Manot ba sa pagkaday? Mag-brush your teeth ha. Ansa ini kulo inda Iliya ha. Ayan, nagaato na dyan. Dati yan ha. Totoro ka katiyan na ka. Duwa mo ka. Basta tayo guys. Niwang na. Reha pa sa tatay. Niwang. Para sila ka niwang ha. O di mo niwang pa dyan ang tatay. Tayo no. Isa. Tatay ba? Mas niwang pa to nimo. Inom yapon sa. Oh, inom gyapon. Inom is life naman to sila. Iliya no? No? So kuman inom yapon dito. Gusto gyapon. May salad guys tiya. Saan naman ang salad? Kamanang.
Utan. Salad laging giutan. Oh, salad laging giutan nabuang na. Ano? Pila man ni? Ikaw ra nagama? Uy, pinalit din. Pinalit nimo. Nganta guys dia. Buga. Guys, tatay ko rin. Wa mo pud Yan na. Kamay mo lollipop nahurot na. Nagtulo? Ma, di ba Christina kay Nahurot na yung lollipop. Kino. Baan na laman. A few moments later. Kanay ko bitson ma'am sa sobra. Kana ya. Kanang isa. Di pa itong nga chikiting. Pagpila ako anya? 40 no. Ayan na noon. Anang mong chicken. Anang kag chicken? Terus tarang anang mong kalo kani uwan. Tarang dai na chicken dai dia. Hala, ganay ka chicken? Oh. Kapalit na may manok. Sa ang parapan ni hapon. Maso pa sila kag chicken. Sa dapan ni hapon sa mga chikiting. Tapos bye guys dia. Na naglikso, nagsubras ka itong amang gipalit og vitamins, amang gipalit og sidaan. Lipay mga chikiting. Wow! Ano na, nadjabo ng imong bubbles, day. Hinday, Lia. Nadjabo ng imong bubbles. Na, stilan. Letson, manok! Ay, yung lipadza, guys. Ang lipadza nila kaadyo, ma'am, nangit-ngit naman dari. Maring sa dagpanihapon. Hinaw na, mga chikiting. Salamat ka Ma'am Judith sa imong gihatag nga pang vitamin sa mga bata. Jadi api ag sobra sa vitamins ma'am, mahal na lamang gipalit og litson kay mama ni favorite sa mga bata, litson manok. Ma, tapos Magi. na? May Tapos yapon? og vitamins mo na man rin kinadak-an daris Alicia ring kuan ay ascorbic acid nga. Ascorbic acid, zinc, selene plus. Kuan 250 ml mora jud kinadak-an na tos butika. Kamain day. Mayang kuan. Tagon day bitaw. Balik kay mamay mong gitugon, ma'am. Salamat ka Adjo. Salamat sa imong gi-share nga blessings. Hinahit ko nga daghan pang blessings nga moabot sa imong tibok pamilya. Unsa man mo ken? Salamat! Para mo ka bata, papanhunaw kay mga nihapon nami. Sa jud panihapon kay bunot-bunot ko dari uwan. Inumidan ni Majugan ni taon kay nanid ana gamang ato, di na mga basa. Inumidan ni Ugma. Ina mo da na kada adlaw. Takto jud ka Adjo, magkahapit na mga ilang katong vitamins nga. Kaya pining hatag nila. Salamat ka Adjo. Anak, Nixon! Wow! Isa pa ako sila kaya naroon lima. Doon pa rin vitamins sa tabi. Nan toyo. Wow! Sana all! Wow! Diyan nagmang chicken! Diyan na guys. Wow! Ganahan ka Ken? Panit ang Sige, pagpili lang. Nangunaw na ka. Gail. Ha? Mang ka Ken? Mama. Ka na day, dali na day. Wow, lami lami day. Namain sa man kang Ate Judith. Lami ayo. Salamat. Tanong sa dari. Salamat. Salamat. Diyos inyo. Love you. Na may vitamins o pang sidaan. Minsan bang kaya? Salamat. Lagi mo Ken? Salamat. Sa grabe ni Paza and Taos mga chikiting. Ma'am. Ako? Kaan na, sige na. Di pa sila kadyo guys, kaya ilang vitamins o litson manok. Wow, salamat kadyo Ma'am Judith sa imong gi-share nga blessings. Ikaw pa? Thank you, madam. Hapon. Pay kadyo. Nihapon tanin jud tanan guys, tiya. Kahit may litson. Kaya diha may sobra dari nga 200. So, among ipalit og litson. Normally pa yung tawag mga chikiting ug maadyo. Thank you so much, Ma'am Judith, sa imong gi-share. Ang guna nimo yung pambiktir na. Okay. Manihapon tanin jo guys.
Na yung mga lechon manok.